Hi guys, good morning. Good morning na good morning kay nagtingog jud ang ulula. Unya karon, diya si my friend Erlinda. Ang babaeng gwapa ako siyang gipanha dinhi na ay grasya nga nag-abot unya. Mao ni yahang anak, ikaduhang anak nimo no. Oo. Ikaduhan niyang anak, gwapa pud liwat ni Erlinda. Tapos ang mga bata si Lingling, si Queenie, si Iglot, si Chichi ug si Bintoy. Ang Lula naghuwat-huwat na siya. Oo, si Lula. Lula, atong ablihan karon ang package. Tanahon ka. Atong tanawon. Tanahon. Basig na ay ko na Lula. Bomba. Buto ko no. Oh, kung nay bomba Lula, nabuhos ka kita gali. Mao. Mahulog ka. Oh, di si Lula, naka-smile na si Lula ho kay excited na excited kami. Thank you so much, Mami Kim. Di ana ang imuhang package. Amo nang ablihan. Akong gipatunga si Lingling ug si Bintoy kay para pag-open sa package naa sila. Ito na package guys, galing ito sa Japan kay Mami Kim. Thank you so much Mami Kim. And then pinadala ito sa Cebu, then pinadala din ito sa akin dito. Ito na guys, buksan na natin ang package. Ito na Mami Kim, buksan na namin ang package mo na pinadala sa akin. Thank you so much Mi. Ito na. Tayo ay magbukas na sa package. Ito na guys. Oo. Buksan na namin ito. Hello! Diara! Eto na guys. Bukas na siya. Hala. Ang mga bata. Okay na ka, my friend? Okay ra. Hala! Di ana, hiwa-hiwa hiwa-hiwa, Erlinda. Yara. Sige. Sama ni Aoy, nabungi, guys. Hala. Hala. May nakapangalan. Kay Rosana Rosis. Inuupo isa ba Rosana Rosis din eh. Vigil ni Igong. Ako ni Richia mo ay ang nakabutang. Ayan, akin. Tapos si Mother, dumating si Mother. Hala! Ano to? From Mami Kim, Japan. Thank you so much, Mi. Atong ablihon ha. Ba itong pang-abli? Di ara, Lula. Unsa ka ni Lula? Hawa, Lula kay. Hala, Lula! Mami. Oh, eto guys. Ano to? Hala, thank you so much, Mami Kim. I love you. Hala. Di ara. Okay. Hala ka, Mami Kim. Hala, Mami Kim. Eto, Mami Kim. Thank you so much. Kinis siya. Murag, pangkuan siguro ni siya. Kanang pang-anak dito. Marmatil sa kuan. Right kasi Mother, oh. Parang mga sa itlogod. Tapos kinis siya, pang-ana ni siya sa kamuti. Pwede ni siya pang-ana sa kamuti. Eto, Mami Kim. Thank you so much. Tapos, di apa. Hala, Erlinda! Tapos, ngayon, for facial mask, everyday pwede mo gamitin, Baba G, para sa mutkag kagwapa. Love, Mami Kim. Thank you so much. Ano to? Pampagwapa ni dili pa ni chocolate. Eto na. Hala! Di ara, Lula? Oh, pampagwapa, Lula? Oh, mo ba? Pampagwapa, ito lahat sa akin. Naku, super dami. Di ara, kadaghan sa magwapa na ako. Thank you kayo, Mami Kim. Thank you so much. Eto pa, hala, Ginoo ka.
Daghan kaayo mga pagwapa. Grabe, sobra. Ayan, thank you, thank you. Tapos, may bata. Ulit siya may. May bata, Lula. Nakangisi, Lula, oh. Anong kisan? Kisan, oh. Unsay sulod ani? Eh? Hala! Di ana, gipaabot sa tanan! Chocolate! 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 Hala, Lula, chocolate, Lula! Tilaw, Lula! Oh. Nya karon? Sibog nito tambiyo. Oh, tilaw! Oh. Tilaw! Oh. Oh. Tilaw-tilaw lang sa ha. Kay unya na ang final decision. Oh. Diara, my friend. Tilaw. Oh. Silingling. Ato natagan silingling. Tilaw. Bawal ito sa akin, guys. Kaya, hindi na pwede. Diara says, ito guys, nakatilaw na sila tanan. Diya sana. Si Tata. Tapos, hala! Naapay kinadakan! Dako kayo! Oh, wala na isulod ha? Basig, makain ng silingling, na pa isulod. Hala, karon! Di apa guys. Tingnan natin kung anong laman. Lula! Anong laman, Lula? Hala! Electric fan, Lula! Lula, electric fan! Bitaw, fan siya, fan. Nya, di battery siya, guys. Nana ko'y pahangin-hangin. Eto pa, guys. Oo. Eto, masarap ito, guys. Nya, initon na ni siya. Tapos, sudan na. Mayroon tayong mask. O, diba? Lula, may mask din. Tapos, ito, eye drops. Eye drops ito, guys. Tapos, kung pagod at makati ang mata, patak eye drops. Ayan, eto, thank you so much, Mami Kim. Minsan, mura na siya, lain na akong paminaw sa akong mata, kaya ito ang gamitin ko. Thank you so much. Hala! Unsa man eh? Oh my God! May nakasulat, guys, atong basahon. Babaji, sa face lahat yan. Tapos mo mag-apply ng toner. Kung may toner ka dyan, ikaw na lang magpili alin dyan ang gusto mo. Love, Mami Kim. Thank you so much. Pinakakuan, daghan kayo. Oh, grabe. Pampagwapa. Eto guys, pampagwapa. Oh, daghan kayo. Oh, diba? Thank you so much, Mami Kim. I love you so much. Tapos ito pa. Balot sa puto, nanay. Balot sa puto. Ayan, para ito kay mama. O, diara ma, ali diri ma. Kay balot sa puto, ali dayon din ni. Diara kang mother. Balot sa puto ni mama. Thank you. Tapos ito, ano to? Ayan. Corn soup. Corn soup ito guys. Ito guys, may nakasulat na. Kasi alam ni Mami Kim, hindi ako marunong magbasa ng mga hinapon. Kaya ito sinulatan, nakakahiya talaga. Super. Tapos ito, hello my friend Erlenda. For body and face, ito mga whitening soap. Grabe. Pila ka buk? 2, 4, 6, 8, 10, 12. Oh my God, 12 ka buok. Thank you so much. Naka-face ba si mother ha? Si mama, gikan siya nag-vigil. Hala! Kalawaki! Kalawaki! Eto, Mami Kim! Thank you so much! Naano ko butangan sa kuwan. Ininit tubig. Or unsa ni siya, thermos. Yes! Naana, thank you kaayo, Mami Kim! Tapos ito, mask. Ito, may mask din. Tapos ito, hala! Oh my God! Dilata! Dilata na pod! Thank you so much, Mami Kim. May nakalagay, sardines. Thank you. Hala!
Hala! Napag yun! Pagwapa! Pagwapa! No, placenta soap for face. O, di ba? Ito pa! Ito pa! Para saan siya? Toothpick para sa ki ni siya, guys. Para sa mga tinga-tinga. Toothpick. Grabe, so much talaga, Mami Kim. Ito, ready to eat na ni siya. Nya, kung init imong kanon, nya, imo lang siya iana dahil sa kanon. Lami kayo kay kani siya, ready to eat naman ni siya. Ito, guys, kung na'y masamad, pwede na to siyang butangan, Dani. Tapos, hala! Naana dyan pangkuan sa pilok si Bintoy. Hala! Si Bintoy. Biyato sa layande. Nagkatawa si Lola. Eto, thank you kaayo. Okay ra ka, my friend Erlinda? Di apa, balot sa puto ni Mama. Diyan na siya. Hala, napagidi ay. Daghanag yun di ay Mama. Daghan kay kay Mama. Hala! Di ay pagwapa. Thank you very much kon mo. English speaking si Mama, di ba? Eto pa, pampagwapa. Diyos ko, day. Eto pa. Lala ko'y pang ibot sa akong kuan. Tapos ang ilok na ako kay na. Ang ilok kay dahil balahibo. Na, maibot na nila ako maayo. Nanay pang ibot. Nanay pang ibot. Tiani. Tapos, ala, ito pa. Ito sa Marisha. Sudlanan sa... diba? Sosyalan kayo, guys. Diba? Nana ko'y masudlan po sa tubig. Hala, di apa. Hand soap. Diba? Nuko. My God, thank you so much. Di apa, guys. Lumi. Di apa. Thank you. Pagwapa. Tapos, ito pa, mouthwash. May mouthwash pa, guys. Thank you kayo, Mami. Thank you so much. Ito, dalawa pala ito, guys. Ayan. Sosyalan na sosyalan. Ito, sosyalan na sosyalan kayo. Thank you so much, Mi. Ito na. Tapos, meron pa, nail cutter. Thank you so much. Mayroon pa, pagwapa gyapon. Diba? Pagwapa gyapon, guys. Tapos, di apa. Sosyalan. Thank you so much, Mami Kim. Eto. Diba? Kisay magdahom nga, hatagan tag-ingani, diba? Thank you kayo nga kuan. Nga, karon, napag yun ay nakasulod sa kuan. Napay nakasulod sa bulsa. Tignan natin. Hala, eto pa mga sis. Magwapa gyapon niya, guys. Vitamin C. Diara, guys, daghang din salamat sa tanan. Kaya dili lang siya para sa kusina, naay para sudan, naay chocolate, nya. Napadyoy pagwapa. Manghinaot ko, Mami Kim, nga hatagan kapag kabaskog sa kalawasan, ubay-ubay pagkatuigan nga moabot sa imong kinabuhi, and malipayon kanunay. Tapos, daghan kayong salamat kay wa ko magdahom dani nga imo na pud kong padalhan. Mao nang thank you kayo, Mami Kim. I love you so much and God bless po, Mami Kim. Karon ato ni siyang bahin-bahinon. Tapos ngayon, Madam Erlinda, ibigay ko sa iyo ito. Kani siya, Madam Erlinda, kung naakay init nga kanon, imo na siya iana. Lami kay ni siya. Lami pa ni sa kuan. Wa pa na tilawan. Makatilaw jud ka ana, Ginoo ko, malimtan jud nimo yung pangan. Etong chocolate, bigyan natin si Madam Erlinda. Ito, Madam Erlinda, chocolate para sa iyo. Salamat po. Hambina. Daray ba mga hulog. Diara. Tapos, eto, guys, bigyan natin si Madam Erlinda sa pagwapa na sabon. Para magwapa na kayo. Para maibugan. Mahalin na dyan siya maayo. Nalagay dito sa bukid.
Ang ending dahil kabaw na dahil ito nakagusto ni Erlinda. Abaw ra kami sabon. Kabaw na dahil ito nakagusto ni Erlinda. Ginoo ko. Atong hatagan siya para always beautiful. Ito sa'yo. Di ara. Ano makaingani? Kana. Diyan na siya. Tapos kani ako mani. Hatagan po kag mas. Hatagan po ka og mas. Pila ka magsulod ni be. Basta mauna ni siya, mas man ni siya. Ayan, may mas din siya. Itong chocolate, kadyot lang ha. Hala, naa si Ingot! Nakamata si Ingot. Alingot, una ni Ingot. Saba kay bayuta ka. Saba kay kabayuta ka ha. Anaon ta ka be? Di apa. Sabon gihapon siya pagwapa gihapon ni Erlinda. Di ara. Ito guys, tridor din ito usahay. Kaya datong birthday, hugay na kung paabot niya. Jod, disipot. Nakasiguro siya kadit dito sa sapa sa mambilisan. Ito, beauty soap. Tapos, ang anak niyang maganda, ito din sa kanya. Diba? Hatagan na to silang pagwapa. Tapos, ang kang ingot, lipstick na lang kang ingot. Isa pa, wapag ito na human, basig na apa na niya. Napa na, ikaw lagi kay gadali, lagi ka. Tunga ta na ning toothpick di. Sayo no idea na rin. Ayaw para makatilaw pag huy nga din toothpick sa kuan Japan di ay. Katagan po tagag toothpick gamay para makaingon ko kag ano din ni toothpick dito sa Japan. Usa ba ni ang klase nga toothpick? Karon pa ko naka-toothpick ani. Di ba? Ulo ko man do. Unsa ba ni? Sukat-sukat karon pa ko naka-toothpick ani ba? Nga mura siya kuan. Pusil. Mura ko ng pusil. Ug bitaw. Di ba? May toothpick. Para asa ni? Katagan toothpick dani. Para pag nakay mga tinga-tinga. Para pag lips to lips sa imong boyfriend, dili sangit ang kuan mga tinga-tinga. O diara, toothpick guys. Ay, nahulog, sayang. Luglog na niya sa pata. Tiluglog din na sa imong kuya ug kuan magsinuam. Eto na guys, nabigyan na natin si Madam Erlinda. Eto kay Madam Erlinda. Made from Japan. Japan product. Diba? Ato na ka. Okay. Kani siya guys, napa siya ay baboy, bahugan. Nyaya ko ng baboy, nagsabahay na. Nag-igok-igok na. Nya. Amin mo chocolates na, ni mo? Nanasayahan chocolates. Dahil salamat na. Ikaw lagi kay... Ako ni siyang gatoan gabi kay para naapod siya kuan. Maiya. Ato na mi. Sige. Diara. Uli na si Madam Erlinda. Mula ako dito puhon. Salamat lang. Ngayon, eto ang mga paganda ko. Ayan. Tapos ang chocolates, alin na. Bahin-bahin ha. Bahin-bahin para daghan ang makakaon. Kaon ka na ningot, tili. Kaon. Tapos si Lula, bigyan natin si Lula. Ihatag kay Lula, Anaayo ha, kay mahulog. Tilaw-tilaw lang ta ha. Kay para dagan pud makatilaw dani. Sila ilami. Ito. Hindi ara. Tagbalik din. Mayroon namang selopin. Kaon. Ingot Ay, ayaw na adi ka na. Dahiluan. Sa may kuan. Eto na guys, akong gibahin-bahin. Kasi bayluan, di mo ganahan dani. Diara. Pabayluan daw. Diara. Daghan kay salamat so much kayo Mami Kim. I love you so much.
Tulis minikuan. Di ara, Mami Kim. Hala, naapa di ay! Hala, naapa di ay! Nakalimutan. Oh, mga Japon. Ito, naapa di ay. Bodbod sa kanin na bagong luto para ulam na. Ayan! Thank you so much, Nim. Porikaki. Porikaki, di ani siya, guys. Oh, eto pa. Grabe, so much. Dagan kay salamat, Mami Kim. Oh, di ara. Hello, oh, diba? Dagan kay salamat so much, Mami Kim. Eto. Agad pistot. Di ara. Oh. Dana ta. Eto, guys. Oh, thank you so much, Mami Kim. I love you. Maraming salamat talaga. Wapa ka na iyo. Kena para ta. Diba? Thank you so much. Ito pa, mga beauty products. Dagan kay salamat, Ma'am Kim. Dagan kayo. Ako manin. Pagwapa, yapon siya. Diba? Kamot. Thank you kayo, Mami Kim. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom, pito, walo, siyam, napolo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29. Grabe, dagan kayo. Grabe kay guys. Dagan kayo salamat, Mami Kim. Di apa jud guys, vitamins. Oo. Pampagwapa gyapon ni siya. Vitamins ginoko dagan kayo. Oh. Super daghan. Yara ilain nato ni kay di ra bata kabalog bata na ni. Isa, duha, tulo, upat, lima, unom. Nya di apa jud. Pito, walo, siyam, napolo, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21. Grabe kadaghan. Grabe kadaghan, Mami Kim. Naulahin si Utik. Wala na. Wala na kang Utik. Wala na. Wala kang labot. Oh, yara kang Utik. Chocolate. Oh, hatagan si Utik. Utlong kayo. Thank you. Yes. Oh, yara. Bibi. Ay, kadaghan. Si Mimi. Ali, Mi. Ala. Ali, dani mi. Tindog dani mi, Mi. Ali. Naulahin si Mimi. Tindog, Mi. Diara, Mi. Oh, diara chocolate ka, Mimi. Oh, dara tindog. Tindog, dana kay hatagan sa chocolate. Oh, diara chocolate ka, Mimi. Naulahin si Mimi. Naulahin si Mimi. Hakop na ni Mimi, oh. Thank Oh, you. naulahin si Mimi. Thank you. Oh, kay giigna na kagabi nga dili ka maguli. Naguli man ka, tanawa. Nanay mo chocolate nila. Ikaw dana ganun. Oh, insakto na to. Ikaw. Oh, insakto na ko no. Aslong kayo. Wala nakatampo-tampo na ni. Oh, pagwapa na ba ni siya? Oh, dana. Ito. Tapos diara toothpick, grabe. Siya lang kay Mami Kim. I love you, Mami Kim. Thank you so much. Dagan kay salamat. Ayan, di kay ato na i-arrange di kay para mga tulog na tagbalik. No. Kang tinday, diara kang tinday. Oh, sukulit kang tinday yung silula. Oh, diara anti oh. Anti, sukulit. Oh, dayon na sabon dani anti. Eto guys, may sabon para kay Auntie Inday. Diara anti oh. Diara sabon tik oh. Titigain mo. Oh. Salamat. Kantata niya. O, rin mo ata. Nya, kan mama. Mama, yan lang ako ate. No. Hello.
Kang mama na taha, kang mama na. Nalalagip tao. Kani ay drop sa akin. Ako ni kani siya, kani pod. Kanihan, kani sabon. Wala po ni kani. Ano to, be? Kamilyon. Ako na to. Eh, Thank you very much. Makulo. Maraming salamat, madam. Kupod, magpasalamat po ko. Bog. Salamat kayo, madam, sa grasya nga gikan ni Miami. Salamat. salamat po. Eto na, natapos na kami. Mas Daghan kay siyo? salamat. Naanak ko'y bag para panglayas. Pag-away may Sherwin, naanak ko'y mga bag. Abin to gilay. Diretso na dahil layas. Silo. Diba? Layas na dayon. Ay, palya tayo to, ne? Kunya na udto palya. Kalarang upan. Eto na guys, natapos na ang aming unboxing. Tapos mayroon akong bag. Mayroon akong bag. Panlayas ni nga bag. Pag mag-away kami ni Sherwin, may bag na ako. Pang malakihang bag. Eto. Nilagay ko dito ang mga importante. Mga pagwapa. Kisay ko ba na ako? Oh, alin na, kiglayas na ta. Ito na guys, maglayas na ko. Wait, do you? Akong sakyanan, di ara. Para ako sakyan na. Direct layas ng ka? Oh. Layas na ko guys. Layas na direct. Tara guys, mulayas na ko!